DXDC Radyoman Report. Dakpan sa Turilla Police Station ang magigala human malang puso na palitan og illegal nga droga sa usa ka pusher buyer. Sa report gikan sa Turilla Police Station, gikasa nga bypass operation alas 10:25 kagabi sa St. Michael Dalyaw Turil ning syudad. Resulta sa pagkasikop sa magbarkada nga sila alias Stephen ug laing usa ka estudyante human nakuhaan kini og 8.5 grams nga pinaugang daon sa marijuana nga mukante ng 1,445 pesos. Ang duha ka dinakpan balog na karon sa selda sa Turil Police Station og makatubang og kasong kalapasan sa RA 9165 kung nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pagkasikop sa duha ka dinakpan kabahin sa mas gipakusgan nga kampanya kontra illegal nga droga nga tusab sa ilang area of responsibility o bususab sa pagdumala ni Pulisa Major Michael Uyanggurin, ang Station Commander sa Turil Police Station. Gikan sa Turil Police Station kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Madon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.